Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara. Sige na, dawatan niyo. Nandiya sa'yo para kang muna. Sure? Kuha ni Lumay? Wa lagi. Di ko kumawa ng lumay-lumay, uy. Ate, nakabaligta ko dapat sa ilang kaya Riner ba? Nya, naingkanto ko na siya. Diin man ka nahibaw, anak Jeff. Sa akong classmate nga sila nga nila kaya Riner. Basig ka to ng last na tong klase nga kalit lang kadagma si Riner. Unya kaming duha si Emmy ang miagak niya para makauli si Ila. Lo, tinood nga naingkanto si Riner, te. Ambot lang. Wa ko may bawa anak dong uy. Di ko mo to nga nangingkanto, ti mo na eh. Angay kang mutuo anak dong. Kaya ako mismo makakita ko nila. Unya, nakakitanda na di ka sa gibuhat sa ingkanto ni Riner, ti mo na. Oh, wa inuon. Oh, Si Emmy man ron. Dayon lang, day Emmy. la, May buntag ninyo muna, Jeff. naingkanto di ka Riner. Ha? Ngun akong classmate nga inyo silingan. Dito ko na sa inyo si Inko Ibyong. Og may nitambal ni mo. Lain kanto. Mauman ko no, Jeff. Lo. Mon, naay gadang pagkaon si Riner. Peace offering kuno. Nganong peace offering man? Tungod na sa kong pagbugal-bugal nimo sa unamon. Ha? Tabunan ako kung tiyan. Abi ni mo, Mona. Wa ko madawat sa iyang peace offering kay basig dunay lumay. Nga namutangan pa man ako lumay mi. Kung wa kay gusto nako, ako naman ang gidawat ba. Uy, la. Nanguyab di ka nga ti Riner. Nanguyab unta, pero klaro man nga wa say gusto nako. Ha? Bastid na di kadaan. Jeff, Oo. Unsa nang makauna? Kanon ko na bi. Sige, Jeff. Ikay unag kaon. Kay kung doon na lumay, ikaw ang magkukod-gukod ni Riner. Lo. Si Imi ba, si Brick balik og lumay. Wali itaw ni lumay. Wa man ka ha. Apilog kaon na ng pagkaon, Riner. Apil ha? Sige, basta inyo na kong pasayloon muna, Imi. gipasaylo na ka na mo. Kanamo. Kinsa ba ka ng lalaki nga kauban ni Hime? Malipayon kay sila. Mauga ka na ang amahan sa gimabdos ni Mona. Ay, Noy Damian. Dali, Noy. Apilog kaon na ko. Dali, Noy. Ayaw lang, Emmy. Kamu na lang diha. Tunga mo ni Jeff ining dani mong pagkaon, Renel. Ambi muna, og salamat kayo ha. Riner ang pangalan sa lalaki. Siya kaha ang amahan sa bata nga gisabak ni Mona. Suka na ko sa pizza pie. Uy, nagkangkig kong nakaon. Hala ka, Jeff. Magpangita yung kang Riner. Abi na ko, gipasaylo na ko ninyo, Amy. Sige lagi ka po mo panugdong og lumay. Sorry po. Tao-tao lang po. Joke na to ha, Riner. Ikaw sad ba? Sensitive naman kaayo ka, uy. Mahimong mo apil sa inyong kaaligre. Noy Damian, napay tulo ka slice nga pizza pie, Noy. Ay, imo na na. Salamat, Emmy. Ana, mahimong mangutan na kinsa ni siya. Pa, siya si Renel pa. Siya ba Mona? Oh, Sutor siya ni Emmy pa, Damian.
Sir Sutor. Gibastin man na ako. Noy, ikaw rin ang papa nila ni Jeff ug Muna. Ako noy, classmate mi nila ni Amy ug Muna. Bago lang ni siyang naayon, Noy Damian. Unsa? Ngano? Unsa may iyang sakit? Naengkanto ko noy, ni Damian. Mo ni pung ni Inko Ibyong. Unsa? Noy Damian, suroy-suroy niya sa amo. Kay murag, wala po mo makabanding ni Papa Iking. Naidaghan tuba dito, Noy. Oh, tuba, baya, no? Unya, parisa no gatong super pulburon. Pagkanindot. Moto lang unya ko sa inyo, Eme. Ingna si Baiking, ha? Nala, sige, biyano na tamo kay tiwason ko nga akong gibuhat. Oh, dili day siya nga mahan sa gisabak ni Mona. Tiwason ako buhat ang duyan sa umaabot na kong apo. Unta, musulti na si Muna. Kinsay amahan sa akong apo. Yay ka! Murag suod naman hinuon ang laking linalang nga akong karibal. Malipayon mo sila. Nakabantay ka ba, Amit? Maklaro na ang tiyan ni Muna. Lain nga ako nabantayan, Adonis. Kanang lalaki nga linalang akong karibal. Okay na siya, Amit. Now, malipayon sila. Dili ko makatugot nga magkauyab sila ni Amy. Dawata ang kapakiyasan, Amit. Wa ko maanad nga mapakis, Adonis. Nasayod ka gyud yana. Mahimo ba, Amit? Ayaw na lang sila gilabti. Kay man nagsama silang mga tagayuta. Pangita na laglaing ka ng way tag-iya. Pero nahigugma ko ni Amy, Adonis. Way bisan kinsang makaangkon sa gugma ni Amy, gawas ra nako. Nakabati ka, Adonis? Ako lang si Amy. Pwes, ang kuna siya sa tinarong nga paagi, Amit. Ha! Murasad kag si kinsa manulti da, Adonis. Utsa? Nganong nakasulti ka man ni Ana, Amit? Giunsa nimo pagkuha si Muna? Gikuha na ko sa minayo. Minaayo? Nganong imo man siyang gidadi ni sa ato palasyo, unya gipasod nimo sa imong kwarto. Ha? Husto na, Amit. Miuyon si Muna sa kong gibuhat niya. Wa siya mo balibad. Nagpasabot nga nakauyon siya sa kong gibuhat niya. Nailad lang nimo siya, Adonis. Wa ko siya ilara. Kung giilad ko pa si Muna, gipugos unta nako siya nga mukaon sa atong pagkaon. Aron sa ingon, magpabili nilang siya din his palasyo. Pero wa ko gana buhata, Amit. Tungod kay tinuuray ang akong gugma ngadto ni Muna. Ug unsa imong ipasabot? Nga akong gipati ni Amy, binuang lang? Wa ba ko mahibaw kung sa imong buhaton kang Amy? Basta, pasidan na anting ang daan, Amit. Ayaw binuangi si Amy, kay suod silang amiga ni Muna. Kung buhato na nimo, kita'y mag-away. Adonis, nakita ko nga naglalis ka mo ni Amin. Ngano? Unsay hinungdan? Gipasidanan ko lang siya, Ama, nga dili binuangan ang babae nga tagayuta nga iyang nagustuhan. Duna na sa diyay. Oh, Ama. Pila na ka babaeng linalang ang iyang nagustuhan. Pero iya lang kining pahilakon. Iyang pasakitan. Mao ka na, Ama. Mao nga gipasidanaan ko siyang daan. Nga dili na niya buhaton kay ang babae suod nga higala ni Muna. Pagabantay ka ng igsuon ni mo, Adonis. Kay dili ka na siya mudawa to kapakyasan. Oh, Ama. Mao ka na akong buhaton ka, Amit. Wata magkabantay sa oras da. Muna. Jeff, salamat kasi inyong pagdawat na ko isip bisita. Ha? Salamat sa inyong pagbisita nako, Renner. Salamat po sa pagdasa do kag karton nga pizza pie, Renner. Sa uulitin, ha? O Jeff, basta hatagan kong kwartas kong lolo. Sure na. Amy, tana. Ay, una lang, Renner. Anis ako sa ilang muna. Kita may naguban pengon din eh. Kita say magduangan sa papauli. Dali na, Amy. Uy,
Uy, ko guniti. Di mo ko pungkol. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!